Gibisita ni Davao Oriental Governor Nino Soteroy Jr. kagabi ang mga bakwit nga temporaryong nagtiner sa evacuation center sa Kapitolyo sa probinsya aron personal nga masusi ang ilang sitwasyon. Nakigistorya sab si Uy sa mga taga-Provincial Social Welfare and Development Office Camp Management Team ingon man sa mga doktor o volunteers nga naa sa evacuation camp. Gusto sa gobernador nga plastado ang kahimtang sa mga bakwit. Subay sa report, mukabat sa 400 ka mga bakwit ang anaa sa Kapitolyo. Gawa sa pagkaon, gipangtunulan sab sila og hygiene kits sa provincial nga gobyerno. Tungod sa siging ulan nga may resulta sa baha ug landslide, daghang kabtangan ug infrastruktura ang nadanyos. Kaganyang buntag, nagpagawas og abiso ang provincial government nga dili maagian sa tanang klase sa mga sakyanan ang Bitan-Agan Bridge, Don Enriquez Lopez sa Mati City nga dalan padulong sa Tarragona sa Davao Oriental. Gisusi sab ni Governor Dorothy Montijo Gonzaga, kuyog ang ubang opisyal sa Davao de Oro Provincial Government ang sitwasyon sa kilometer 74 Purok 1B National Highway Barangay Sawangan, Mawab kaganyang buntag Pebrero 1 tungod sa nakitang soil erosion hinungdan sa pagliki sa concrete pavement niini. Nangita na og paagi ang gobyerno aron mahatagan kini og solusyon. Ana-ana sa evacuation center ang mga pamilya nga namuyo sa lugar. Nag-abiso na sab ang mga otoridad sa publiko nga mag-igmat sa pag-agi sa kalsada tungod usa na lang ka lane ang ilang maagian alang sa mga light vehicle. Sa Davao del Norte, pinaspasay ang mga volunteer sa pagripak sa relief goods nga ilang ipang-apod-apod sa mga pamilya nga apektado sa baha. Gipasiugdahan kini sa Provincial Social Welfare and Development Office. Gipahaturan sab og lugaw ni Governor Edwin Hubahib ang mga evacuation center sa tibok probinsya. Subay sa report, 600 ka mga pamilya ang anaa karon sa Florentino Catalan Elementary School sa Barangay Kuambugan, Tagum City, samtang 700 ka mga pamilya nga naasab sa Misaoy Elementary School sa Barangay Misaoy, New Corilla. Padayon sab ang relief operation sa Barangay Magdum sa Tagum City, diin 96 ka mga pamilyang nabahaan ang natunulan og relief goods sa provincial government. Gilunupan gihapon sa tubig baha ang daghang lugar sa Davao del Norte. Sa karon, padayon nga ginamonitor sa tagsa-tagsa ka PLGU ug LGU ang mga lugar nga apektado sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.